Mateo Kapitulo 2. Ug sa natawo si Hesus sa Betlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Ania karon, miabot sa Jerusalem mga mago gikan sa sidlakan nga nagaingon, hain ang natawo nga hari sa mga Hudyo. Kay hingkit-an namo ang iyang bituon sa sidlakan, ug mianhi kami sa pagsimba kaniya. Ug sa pagkadungog niini sa hari nga si Herodes, nagubot siya og ang tibuok nga Jerusalem uban kaniya, ug sa gipatigom niya ang tanang mga punuan sa mga saserdote ug mga eskriba sa lungsod. Siya nangutana kanila kung hain matawo si Kristo, ug sila nag-ingon kaniya, sa Betlehem sa Judea, kay mao kini ang nahasulat pinaagi sa manalagna. Ug ikaw Betlehem, yuta ni Juda, dili ikaw sa pagkamatuod ang labing jutay sa mga prinsipe sa Juda. Kay gikan kanimo mugula ang usa ka pangulo nga mahimong magbalantay sa akong lungsod nga Israel. Unya si Herodes, sa gitawag niya sa tago ang mga mago, nagpakisayod kanila sa panahon nga sibo gayud sa pagpakita sa bituon. Og siya nagsugo kanila sa Betlehem nga miingon, pangadto kamo og susihon ninyo sa sibo gayud ang nahatungod sa bata. Og kung inyong hikit-an siya, balitaan ako ninyo, aron moadto usab ako sa pagsimba kaniya. Og sila sa pagkadungog nila sa hari, nanlakat, og ania karon. Ang bituon nga ilang hingkit-an sa sidlakan, nagauna kanila hangtod miabot og mihunong kini sa ibabaw, diin nahimutang ang bata. Og sa pagkakita nila sa bituon, nangalipay sila sa dako gayud nga kalipay. Og sa pagsulod nila sa balay, hingkit-an nila ang bata kauban ni Maria nga iyang inahan. Og sa pagpanaghapa nila, ilang gisimba siya. Og sa naukban ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya sa mga gasa, bulawan, insienso, og mira. Og sa gipahamatngunan sila sa Dios, pinaagi sa damgo, aron dili sila magbalik kang Herodes, na mauli sila sa ilang yuta sa lain nga dalan. Ug sa nakapauli sila, ania karon, ang usa ka manulunda sa Ginoo nagapakita pinaagi sa damgo kang Jose, nga nagaingon, bumangon ka ug dad-a kauban nimo ang bata ug ang iyang inahan, ug kumalagyo ka ngadto sa Ehipto, ug pabilin ka didto hangtod nga pagaingnon ko ikaw. Kay si Herodes magapangita sa bata sa paglaglag kaniya. Ug mibangon siya ug gidala niya ang bata ug ang iyang inahan kauban niya sa kagabhion ug miadto sa Ehipto. Ug mipabilin siya didto hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Aron matuman ang gisulti sa Ginoo pinaagi sa mga manalagna nga nag-ingon, gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Ug si Herodes, sa nakita niya nga gitiaw-tiawan siya sa mga mago, nasuko o yamot o gipaadtuan niya o gipapatay ang tanang mga bata nga lalaki sa Betlehem o sa tanan niya nga mga utlanan. Gikan sa duha ka tuig ang panuigon o ngadto sa ubos, ingon sa panahon nga iyang gipakisayran nga sibo gayud sa mga mago. Unya natuman ang gisulti pinaagi kang Jeremias nga manalagna nga nagaingon, usa ka tingog nga hingdunggan sa Rama, paghilak ug dakong pagbakho. Si Raquel nagahilak tungod sa iyang mga anak. Dili siya buot nga pagalipayon kay sila wala na. Apan sa diha nga patay na si Herodes, ania karon, usa ka manulunda sa Ginoo nagpakita sa damgo kang Jose sa Ehipto, nga nagaingon, tumindog ka ug dad-a kauban nimo ang bata ug ang iyang inahan, ug umadto ka sa yuta ni Israel, kay mga patay na ang mga nanagpangita sa kinabuhi sa bata. Ug mitindog siya ug gidala niya ang bata ug ang inahan niini ug misulod sa yuta ni Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao, nagahari sa Judea sa dapit ni Herodes, nga iyang amahan, nahadlok siya pag-adto didto. Og sa gipasidan-an siya sa Dios pinaagi sa damgo, mipauli sa ginsakpan sa Galilea, og miabot og mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlan Nazaret.
aron matuman ang ginasulti pinaagi sa mga manalagna, pagatawgon siya og Nazaretnon.